Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalom nun. Mao na ni bag-o natong rescue nga hinatag gikan sa province ni Governor Dominic Petilla. Okay. Magkahiyo sa jud ta karon guys para sa karong panahon na aron magpadayon ang kalambuan sa probinsya ug sa atong lungsod. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Paulio ug mga kauban. Ilabi na sa atong gobernador guys nga naghatag ingani nga rescue alang sa katawhan diri sa lungsod sa Matagal. Okay guys, akong ituro kung unsa kanindot ang atong ang bagong rescue nga hinatag sa probinsya sa Leyte ni Jericho ni Dominic Loreto Petilla. Mo ni guys, managhio sa juta karong panahon na para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matagal. Mo ni guys, atong ablihan dinhi ibutang nato ang mga emergency nga mga panghitabo dili lamang sa kuan aron maayong mahatagan ug maayong serbisyo ang katawhan sa lungsod sa Matagal. Okay guys, gihimo ni sa atong gobernador gihatagan tag rescue vehicle aron makatabang sa katawhan diri sa lungsod sa Matagal. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Paulio. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom nun. Ako magaingon ang panaghugpong sa tanang taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Paulio o atong gobernador nga si Dominic Petilla sa province of Leyte. Once again, thank you and God bless to all Matalom.